kay to see this revelation pinadayag is one thing, kita tani. Pero pag practical, pag kinabuhi ba ani, ulahay utang. Munang bukat siya, ngano man kay tao sa pagampo. Mga Ikson, salamat kay si Ginoo nga kinigi pakita lang na to. Bahina man po ni Badudong aning gamay. Undang ko ni Badudong sa kurasan niya alas jis. Medya. Ha? Alas ko. Tentate ko, tentate ko. At least makibalo ko sa oras. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat nga. Muna nga siya ay pagsit sa itong mood karon. Usa ka butang atong inumduman. Kumusta man sa itong pagkinabuhi. Basig mula bayad po ni siya. Kawang, wala ni muna po. Wala ito na pahimusli. Kini nga pahat na ito ang kinabuhi nga nabuhi sa pag-ampo. Pahat man ni siya nga itong pahimuslan. No? Muna niya siya mga Ikson. Nga dili mahulot ni nga mapahat. So nga tuloy, tuloy na kini akong ang humbin, burden ang pagtulungan, pagtulungan ka ron, tulungan mo niya ka-cases. Ang, kung niyo makita diha, pagtunglo sa kayong higila, ikaduha, pag-ikiyas, taliwala sa Great Revolution, o ikatulong, kinabuhi sa itong Ginoo dito sa Getsemani, Getsemani, nga doon ay ang pagtipik, doon ay ang pag-ampo dito. Mao siya ang sulod ani atong pagtulungan. So, bisan pa sa hinapos sa iyang kinabuhi, kinabuhi niya po siya ng nagampo. Mga Ikson, matandong tatani, mabuksan ang tatani, kumusta man sa atuhang iglesia nung kinabuhi, kumusta man di sa iglesia nga naata ng alagad ta, nabuhi ba ta sa pagampo? No? At ulang taon, mga Ikson, nga ang Biblia gisulat sa Genesis 1:1, in the beginning, God. Praise the Lord! In the beginning, God created the heavens and the earth. Sa sinugdanan, mao ang Diyos. So, in the beginning, God. So, dili in the beginning, panglaba. Dili day in the beginning, magkuwag silpon. Dili day in the beginning, magkubi-kubi sa kusina. Dili na in the beginning ngayon siya itong ipangbuhat mga Ikson kung dili in the beginning God. Praise the Lord. Then isundan sa John 1:1. Masa may isulti sa 1:1. John 1:1. In the beginning was the Word and the Word was with God and the Word was God. Masa kung in the beginning diha. In the beginning was the Word. Sa ito pa kinahalan tayo nga pag humandi ay nato na yung Word. Dili niya po in the beginning, unsa ni imong ipagbuhat, in the beginning was the Word. Kay kining Word, mga Ikson, Diyos na niya po. Pag-abot na ito ni Apostol Pablo, unsa na may isulti ni Apostol Pablo? First of all, pray. Hallelujah! Unsa na first of all? Pray. First of all? Pray. Unas na niya po, mga Ikson. No, isulti yan ta. Morning niya siya. Ang ato ang pagtulunan karon sa imong pagbuhat, sa imong pagdesisyon. Bisan manggali pagtudlo og mga bata, bisan manggali pagbisita sa mga Ikson, bisan manggali pagwali sa pulong sa Ginoo, first of all, nag-ampo bata. Muna siya ang ipakita na ito mga Ikson, unsa di ang tiyan. Unsa ka importante ang prayer mga Ikson? Ngano nga itong Jesus Kristo? Bisan siya buktong anak sa Diyos, pwede man sa din ang magampo. Diyos ko siya. Pwede man. Pero ngano man nga nagampo man siya? Ngano man, kaya kinigipakita na itong pattern mga Ikson kay siya, Diyos nga nagpakatao. Busang tanang tao kinalan din mabuhi sa pagampo. Anang tanang tao makakita nga ang pagampo mo importante crucial sa Kristohano natong kinabuhi. Dili di ay pagmanites, pagtabi-tabi, pagpanaway ang naa sa iglesia, kung dili usawan, pagampo mga Ikson, mga atong iglesia nung kinabuhi. Hallelujah, praise the Lord! Unang, mubor mo siya, pero mulakbe
pinakit lang kong kamay, agay intro. Ibalo ba tamang iksoon? Doon ay tao sa daang tugon. Nga ingon siya nga, as for me, kay alang ka nako, far be it from me, ipahilayo unta nako, that I would sin against Jehovah by ceasing to pray. Unsa kuno? Makasala siya batok ni Jehovah kung siya mo undang sa pag-ampo. Siya nang gani? Gamay ba nga butang nga iyang dibate nga no di ay siya nga mag-ampo kay para niya kisa man eh, si Samuel. Mabasa sa unang Samuel 12:23. Unang Samuel 12:23. I would sin against Jehovah by ceasing to pray. For you, dili for me, dili for my family, dili for my children. Basin o nagampo lang ta sa ato ang pamilya, atong balay, atong mga anak, wagalit na kahinaw na ukampo sa mga isyon, sa mga young people. Pero para ni Samuel, makasala siya batok ni Jehovah kung muundang siya sa pag-ampo. Unsa man ang pag-ampo mga ison? Do you know what it means to pray? Mabasa rin sa Life Study of Mark, message 27. Do you know what it means to pray? To pray means that we realize that we are nothing and that we can do nothing. Muna itong numduman mga ison. Ganun mo ang pumaga? Ganun mo ang pumangko? Kay nakaambo ko makamguta mga isoon nga unsa man we are nothing, we can do nothing, for Jesus Christ is everything. Hallelujah. Amen. We are nothing, we can do nothing, man, but Jesus is everything. Praise the Lord. Pwede ba ito isinggit mga ison? Amen. Man, we can do nothing. We can do nothing. For Christ is everything. Amen. So munang na siya ang anong mag-ampot na mga ison. Kaya kita di ay walay, mahimo. Pero ang mga tinunan, unsa may isulti, unsa may nagbugot-but ang mga tinunan ba sa Marcos, o sa Mateo 17 o sa Marcos, ato makita mga igsoon nga nagpagutbot sila nga doon na sila gihingin lang demonyo, wala man upatubo nila. Ingon na ginong, nga nung nagpagutbot doon mo diha, doon na dahil sulti nga, naya mong gihingan lang dito Ginoo, gihingin lang magyawa, i-cast out. Babuyon kayo, nagbula-bula man na yung baba. Huwag man mo patuo. Kung sabi kita mag itong Ginoo, insag, how I long? Unsa bagay kadugay nga ako makiuban ninyo? Unsa bagay kadugay nga ako magpasaan ninyo? Pagkadyutay yun sa inyong pagtuo. Munang gibato sa itong Ginoo, then yung i-cast out, nayo. Dayon, pahuman ato ingon ni mga tinunan. Nga naman ito Ginoo nga wa man pato itong demonyo na mo. Kaya ang sabi ito ba, kaya? Kaya kulang sa pag-ampo. Dayon, huwag ito kasi Mateo, prayer and fasting. O, kulang pag ipagwasa. Pusa mga iksoon niya. Ato may take up ron, pero ako lang nang ikutlo daan. Nga naman kaya, kinahalang tayo makasabot mga isoon. Doon ay failure ang mga tinunan. Nagunaw na sila nga makaya na nila. Nga naman, almost 3 years uban-uban sila sa itong Ginoo. O, uban-uban sila sa itong Ginoo. Pero, hinsulay sila o hingilin ito po. Pero nga naman na failure na sila. Kaya ilahang pag-ampo, failure. Munang, ginasat sila sa itong Ginoo nga mawimo lang ni pinagi sa mga pagampo. So muna na siya mga eksoon,
So atong sudlon karon ang ato ang kay mo man na siya ang punto nga atong maisgutan karon, ako na lang din ang isang isumpay, no? Ako na lang din isumpay atong basahon, atong lantawon mga igsoon ang atong pagtulungan. Sige, Romanyo lang to, sundan lang ko niya maigsoon ha. The divine facts in the mystical human life of the first God-man in the record of the Synoptic Gospels concerning the first God-man as the King Savior in the kingdom of the heavens, the slave Savior in God's Gospel service, and the man Savior in God's salvation. G. In cursing the fig tree so that it instantly dried up, the first God-man taught his disciples how to pray by faith. So ato lang taon mga ison. Kung doon mo yung Biblia, atong lang taon, atong basahon ang kininga punto mga ison. Ako lang basahon ninyo, no? Katong wala ka basahog na po, sundalo ko ninyo. Kaya niya takaroon sa teaching the disciples how to pray by faith. Nga nahon na sa Mateo 21, versikulo 18, ngato sa 22, o Mark 11, Marcos 11, 20, ngato sa 24. Mateo 21, 17. And leaving them, he went out of the city to Bethany and lodged there. Puyo sa dito. Ibaluan na itong gikan sa Jerusalem, mula ko ba itong ginawa ito sa Bethany, di sa mapundo sa Jerusalem, ba ito isa sa Bethany? Doon ay duha kabalay dito nga iyang kapuyan. Ang balay ni Maria, ng Lazaro, o ang balay po ni Simon, nga katuntuang iyang giyayong sanla. Mula ni mga balaya, nga mga nahigugman niya, nga mayang masakaan. Ito, now in the morning, as he returned to the city, balik siya, he became hungry, higutom siya. And seeing the fig tree on the way, he came to it and found nothing on it. Except, kusama na kita, leaves only. And he said to it, may there no longer be fruit from you forever. And the fig tree was instantly dried up. And when the disciples saw this, they marveled, saying, how did the fig tree instantly dry up? Pagkadali man kayo na lawos. And Jesus answered and said to them, truly, truly, I say to you, if you have faith and do not doubt, you will not only do what was done to the fig tree, mahimo lang nimo kung sa nagtabo sa fig tree, apan labi pa, when you say to this mountain, be taken up and cast into sea, it will happen. Bisan ko no, nga kinimukira, mayroon ka nga, taken up, layat, dito sa dagat, mahimo. Basta doon na kay pagtuo, if you have faith and do not doubt. And all that you ask in prayer, puno na, all that you ask in prayer, tanan ngayon pa ngayon, despagampo, if you believe, kung mutuo ka, you will receive. Sa ito pa mga igsoon, doon na kay gipangayo, diha sa pag-ampo, o imong, kung imong tuhuan, imo na yung mabatunan. No. Pero unsa ni tabo to pag ato sa tong Ginoo sa pikre paglantaw? Wala may bung, wa may bunga, dahon raman. Unsa lagi sa tong Ginoo? Wala na untay bunga nimo gikan karon. Hangtod sa walay katapusan, mawala na yung bunga. Kuyaw kay mga ison. Sa pagkamaluloyon sa tong Ginoo, sa pagkamigugmaon sa itong Ginoo, nga nung manisiyang iya maning itong loning kahuhigira. Ibalo ba ta, kinsan yung kahuhigira mga isoon? Ang kahuhigira ba ang katawan sa Israel? Itong lo niya, nga naman, tungkol kay walay bunga. Kapila man siya magatiman. Tulo katuig sa kitami atiman sa katawan sa Israel. Kung nisigutan of minister of life, tap ang ato Ginoo ng mga lagad o kinabuhi. Apan, ingabot na lang ang tulog at toyo kapin. Nga nung wag niya po'y bunga. Dili biya batasan sa Ginoo nga manunglo. Mga isun, kumusta man ta?
basen niya po tag mapila niya, basen po na po gani. Kung hindi tayo magkapamunga ni mga isoon, basen bayag mapil tao niya ni mapil sa pagkatinunglo. Kaya ginoo, hindi niya kinaya ng manunglo. Pero nga naman, anong panahon na mga isoon, nga iya magitunglo kining katawahan sa Israel. Napuno na mong dahon, sa tupa outward appearance, no, daghan, kahit ang mga binuha, gibuhat, liha sa gawas, apan pangutana na ba kayo bunga sa atong sulod, mga ison. O gato ka sa Marcos, bitaw, gagi reference man ng duha kabasahon, Marcos, Mateo Marcos, mula yung yapon nga estado, ang pagtunglog yapon sa kahuhigira. Pero, unsa nagingon niya din eh? Paglantaw ko niya dito sa distansya, nakita niya kahuhigira sa Marcos 11-12 man eh. Kunya spagato niya dito, wala sa nakita gawas na dahon. Kunya katong panahon na ba, dili ting pamunga. Unsa gisulat sa Slong Ginoong, may no one eat fruit from you forever. Wala na gyoy usa ka tawo nga makakaon aning mong bunga hangtod sa hangtod. Ag sa Mateo, dili man sila mamunga. Apan sa Marcos, ingon, sumala sa paglilit ni Marcos, wala na makakaon sa imong bunga. Di na gyud pabunga sa tong Ginoo. No? Di ba bugat mga igsoon? Mga igsoon, basin good for niyo kita, ba? No? Basin ba for niyo? Muna pamamalan dong taan eh. Dayon sa ingon din eh. Gikan sa gamot ang pakalawos. Kisa nakabantay ani eh? Og sa Marcos, si Pedro mo'y nakabantay. Ingon din si Pedro de Leon sa 21. And Peter remembered and said to him, Rabbi, behold, the fig tree which you cursed has withered. Tanawa good, ang kahoy niya mong gitunglo, nalangos man, munang gignan si Ginoo, have faith in God. Sapagkat Tinoo, truly I say to you, whoever says to this mountain be taken up, cast into the sea, and does not doubt in his heart. Tanawa, does not doubt in his heart. Sa Mateo, faith, and do not doubt. Apan din he, does not doubt is specific, diya yun sa kasing-kasing. Tanawa, but, and does not doubt in his heart, but believes, hinto, what he says happens. Mituo nga kung sa imong gituon, sa gani imong gituon, mamahita mo. Sa Mateo, if you believe. Pero sa Marcos, hindi mo nang gituon. Munang, atong lantaon ng mga isoon. Pero, uling mong lantaon sa Marcos, sa panunod ni Marcos, si Nais Pedro, o sa Mateo, walay Pedro dito. Nga naman, awa man tayo tayo man na, basi ko niya, mabalikan na ito ng nasya, matubag na po na ito na niya. Kung nga nga, si Pedro man niya, si Marcos, mo'y nakasikita. So, matiwa siya mag-isigot. No? So, ato makita mga igsoon, unsa ka importante ang pag-ampo. So, usulod na ta, kaya gamay na. The first God-man's teaching here was according to God's will for the accomplishment of his economy. Sumala, yod, sa iyang pagtudlo, sumala sa kabutuan sa Dios. Alang sa pagtuman sa iyong pamatigayon, wala na ilain mga igsoon. Kabutuan sa Dios, pamatigayon sa Dios. The fig tree is a symbol of the nation of Israel. Nanadiha, sa itong tandaan. Next, the nation of Israel lost her capacity in fulfilling God's economy because of her rottenness. Tungkol kuno sa iyang rottenness, pagkalata na, mauna wala siya capacity. Magkapamunga na din ng mga igsoon. Pero kung mawalaan niya taba sa ito ang kuan, kapasidad, dili na mo, dili pa na mo matuyo. Nga naman, kung sumana ang ratinis din eh, basin ba yung mga igsoon kung nahigugman na sa kalibutan? Mura ba na siya ay makapalayo na to? Basin ba yung mga igsoon nahigugman na sa salapi? Nahigugman na sa mga butang? Nga galing labaw sa Ginoo. O sa Ginoo, bisan kinsa na higugma sa yang amahan, inahan, mga igsoon, balay. Nga labaw nako, dili takos. Basin, mga igsoon, o
munang kinalan atong lantawon mangigsoon. Rapiness. No? So, wa makaitay time man discuss basta kay update makita nato ni. Based upon this background, the first Godman taught his disciples to pray for executing God's will according to his economy by faith. Sa ato pa dai mangigsoon, ang pagtudlo niya din sa inyong mga tinunan pag-execute sa kabuoton sa Dios. Masa din kabuoton sa Dios din eh. Katong pagtunglo ba? Dili man. Masa kabuoton sa Dios? Nga mamunga. Re-execute niya ang kabuoton. Ganun man, kinahanglan nga, mamunga at ang mga isoon. Kaya gusto ang ginumukaon sa bunga. Based upon the background. Three. Sundan niyo mga isoon. At basahin ko na ng three. Thus, the praying one could have faith in God without that doubting, but believing that he had received what he asked for and he would have it. So, believing that he would receive. Kunong sa itong giyampo, atong tuhuan na siya nga ato nang namatunan. Kung sa ito failure din he, nila sa mga tinunan, ano din sila ka-cast out, wala sila mag-ampo. O nag-ampo mang manggaling kulang ang pag-ampo. O nag-ampo papapras kulang, wala po po tuhui nga ayong pag-ampo. Wala po ninyo tuhui pa. Busang nahita po, wala di, wala di, patuod lang ni Munyo. Mga ikso, nung ato ka sa life study sa Marcos, kini mga demonyo din he, na i-cast out sa gingon gini badali. Kana ato ang temple sa suko. Abi na to kasa na yung mga demonyo no, naalam man sa itong sulod mga iksoon. Pangabugho, the last of place, pangibog sa unod, pag-iugma sa kalibutan, kani sila. Kani sila. Kumusta man? Kaya demonyo. O kanang bukid. Gitawag ni Brother Lene sa life study sa page 68 sa Marcos. Prostrating mountain. Prostrating. Kanabang nagka-prostrate bukid. Mga barrier na nagka-prostrate ni mo. Sa iyo mong pagkinabuhin sa Ginoo. Kinalan na matangtang na siya. Labi, sige kaya puntang kasilo. Mag-all, mahiabo sa kapunta. Kusa man. Kusa may kumusta man sa itong krisyano ang kinabuhi. Mahiabo sa kapunta. Unya, huwag dili matumanan. Huwag dili ba, dili matagad. Usahay, madiscourage na yung ta sa itong kapikas ba? O itong kauban ba? Usahay, kahimtang nato. Huwag ta makaliso dahil sa espiritu. Mga bukid man na siya. Nga ilabin na po. Wag yun nato po makita kininga pananaon may tungod sa pagkinabuhi niya sa taong pagampo. Muna yung mga bukid, mga iksoon nga, usap pa, sus, ang pagampo. So yun siya, subidahon yun. Tinuna! So, subidahon yun na siya. Pero mga iksoon, salamat nga, magpatabang nata si Ginoo. Sunod na niya, ari ko sa ikaduha nga punto kay nga tong oras, yun, tayo naman yun. Tuta sa little kid, read, and prophesying that the return of Israel will suffer the great tribulation, the first Godman taught them how to pray by prayer. One, they should ask God that their flight may not be in winter. Two, they should believe that God is the one who controls the weather and the surrounding environment. Okay, din na po ta. Ikaduhan niya siya kay Tinterte Rabi Kukutok. So sa kini siya mga iso, itudluan ang iya mga tinuna, kung saan pakikyas. Pinagiyapon sa pagampo. Busa kung bisan na ikaw ikyas, magampo. Bisan ka magbuhat, magampo. Bisan ka mo desisyon, magampo. Bisan pa ka umiyog ang magampo, magampo. Ginoo, magampo ta? O Lord Jesus. Gini, nga nung ingnan man sa Ginoo nga panahon sa tribulation niya, ang katawan sa Israel, lutoson, kinala nilang pahibawon siya, nga lisod kaayo ang paglakaw, pagikyas,
sa panahon sa winter o sabat. Ngano man? Unsa di ang sabat? Ang sabat sumala sa ilang nabatasan. Ang gate sadan. Dili ka pwede maglakaw-lakaw mo gawas. Busa lisod ang paglakaw nimo panahon niya sa sabat mo. Mo imong tinglaki, tingkalagi o tinglayas. Unsa pa? Dili pwede nga layo kay nga kaptan. Pwede ka mo naog siyong silong pero dili gyud siya pwede. Muna gingon sa Biblia sa one day, one Sabbath, this walk, usa ka adlaw nga paglakaw, yana siya kahigtin. Ikaduha, winter. Ngano mga winter man? Sa to din eh, di man takay sa natin winter. Mayuntag, kanamuag, mayuntag magbagyo hinoon, maglisulisod na, pero wasa Israel. Ang winter sila mag-isno. Busa kung ikiyas niya mo sa panahon sa Great Revolution, niya panahon ng isno, na o pa nagkadagan-dagan ta, napaisno, nga pwede mong nawa, musaon na to. Muna iyang ipa-realize. Makaamgon ta sila ang mga katauhan sa Israel nga dili lalim. Busa, kinala sila nga magampo. Na karon, kung magsalig na ta sa itong kahimuan, dili ta pwede, anak. Dili ta makasiguro. Mga nuan, kay winter resort. Ang Jerusalem is the center. Ang circumference niya is Judea. Sa mission, sa ito, so man, ang sentro mao ang Roma o ang circumference di kalibutan, mao ang tribulation na kong kasakitan. So muna sa isotin ni Badali, hindi po nakuha kang Badali na. So dili lali, ang buot pasabot din yung mga isyon, sa may punto din eh, mao nga ang panahon din yung mga isyon, makaimuta nga ang Kristo, ang Diyos, makakontrol siya sa palibot. Ayaw pag una nga dili sa Ginoo makontrol ang palibot. No? Doon naman na galing mo pa si Atab nga mapaundang bagyo, paundang paglinog. Pero wala. Ang Ginoo ra mga isoon mo magkontrol sa palibot. Praise the Lord! Inana mga isoon nga kapag importante nga bisan sa pag-ikyas, kinanan mag-ampo ta. Eh, katulo. Atong basahon ang katulo. In little L. In his prayer in Gethsemane, before he was arrested, judged and sentenced to be crucified, he prayed and taught his disciples to learn from him how to pray. Hello, dana. Tulad daw ni siya mga ison, ha? Kahit dito lang ba niya sa Gethsemane? O niya, tulo ang tao, saan ang pagkampo? No? Gusto ba ta mga ison may balo? Praise the Lord! Sa ato makita mga igsoon nga aning panahon na ang atong Hesus Kristo hapit na siya sa iyahang panginapos nga ministry pagpangalaga niya basta ganigit sa man eh mahibalo na tana nga kana siya dapat na gina siya sa pagampo sa atong Ginoo o gabi ninyo nga nang kinala siya ato sa Getsemane. Doon naman naman seryoso ni siya. Pero sa wala pa sa isa Getsemane, ang wan, itandog man ang wan. After the feast of the Passover, he taught his disciples how to remember him by breaking the bread and drinking the cup. Sakop ni siya sa how to pray. Sakop ni siya mga igsoon sa how to pray. Nga sa Getsemane di ay, sa before pa ka, before sa nga to dito, doon na iyang ipakita nga sa sample nga atong ibaluan mga igsoon nga ang atong Ginoong Hesus Kristo nagsugo sa iyong mga tinunan nga pagadto mo sa syudad lang Pedro bilang Juan sugo niya kay pag-anda mo sa Pasko dayon anda mo dito Rome oh aron sa ulo ko niya ang Pasko dayon nahitabo atong mga igsoon Pasko yang mo tumutoy last Passover ha. Dahil sunod aning nahitabo, when the evening fell, sa 26:20, when the evening fell, he reclined at the table with the 12. No? Sa humana na siya sa Pasko. Kaya humana man na humana itong Pasko. Dahil yun, atong makita nga, gi-institute sa Ginoo ang table. Atong ibuluan mga igsoon nga, doon ano, ang table din eh, itong pagtipik ba niya sa tinapay o kupa. He reclined at the table with the 12
And as they were eating, he said, "Truly, I say to you, that one of you will betray me." Sa tapaw, ang pasya makatipik, yan ang nagpahuna na sila sa limisa, ingon siya nga, doon na ay mabudhin niya. Sa niya, kaya napadayo man sila sa pagkaon sa Pasko, kaon, nga siya, kumana to, ingon mato mga tulunan o, kisa man Ginoo, ako ba? Ano kita? Ingon po si Judas gani nga, kisa man Ginoo, ako ba po? O sabi kisa sa itong Ginoo, sumala, sige na ingon mo, ganyan ni si Judas. Sa ang mga tinunan may ingon nga, ako ba Ginoo? O man ito baga, o man ito baga. Pero pag ingon ni Judas, ako ba Ginoo? O sige ito baga sa itong Ginoo, sumala, sige na ingon mo. Gito to dahil sa Ginoo si Judas o. Busa, humanani, labing siguro si Judas hilakaw. Wala na siya butagad sa pagtipik sa tinapay. Nga naman, ibalo tayo sa pagtipik sa tinapay, ibingon mo siya ng ating kininga, tinapay mo yung lawas, nga yung gihatag, ang mukaon ako, muambit, nga minom na yung kupa, muna yung dugo, alang sa pagpasaylo, alang sa katubsanan, matay inom ninyo nini, oh, gihandom ninyo, ginahandom ninyo ang iyahang kamatayon, kaya usak kinikad akong panalangin, usak kapakisaat, busa, labing siguro ani, wala na si Judas. Nga naman, dili po hindi magtipik. Busa sa itong pagtipik sa tinapay yung mga eksyon, una-una, ha? Nga naman, hiskutan, namang guna din sa how to pray. Sa ito pa din mga eksyon, sa iging ulo ba niya sa Ginoo? This is my blood of the covenant which is being poured out for many for the forgiveness of sins. Ang sabi ito, katapusan niya yung isulti, ingon siya. But I say to you, ingon siya, I shall by no means drink of this product of the vine from now on until the day when I drink it new with you in the kingdom of the Lord. Mga eksyon na pagtipik sa tinapay, muabot ay sa gingharian. Busa kung mutik-tipik ang tinapay, siguro muabot kita sa gingharian. Kung wala ka magtipik sa tinapay, makikulay juta. Kaya kung di ka mutipik sa tinapay, di kakabot sa gingharian. Kaya sa pag-isulti sa itong Ginoo, mutipik raon niya ko ani, uban na ninyo dito sa gingharian. Busa dili sa iyo ng pagtipik sa tinapay mga iksoon. Basta dili, wato lang po ng tagaan o alam, basta-basta lang, ah, tipik, good, tipik. Umano po mo na. Pero pangutan na, tinuod ba ta nga nakahandong sa itong Ginoo? Tinuod ba ta nagpadayag? O sa mga ni siya ka-declaration, nga bisan pa ang Yahweh nagsaksi, nga ikaw karoon anak sa Diyos, nga ikaw karoon gitubos, nga ang Yahweh di na makatandong ni mo, nga naman kaya gitubos na ta. Wala na yung makaagaw sa kagikan sa kamo sa itong Ginoo, nga nung ikupta na ta. O sa ka-declaration, niya ito pang dili na ito taga, pagtaga nga pwede na tamutipik, pwede na dili. Bahin, pahat din na ito na. No, pahat nga nga ni mo pahimuslan, imo bahin ni mo na. Unya dili ni mo daw di ato pahimuslan. Mo na ibugat diha mga eksoon. Ikaduha. He was burden. Duna gi say burden. Muato gyud siya sa dapit nga linaw nga dapit. Uno na tuang ang gabi. O sineta bo ani ang imo tuig kisay ang dala? Peter, John, James. Unya gidala nito sa bukid aron sa pagampo. Unya hilab insya my soul is exceedingly sorrowful. Aga akong kalag hilabihan gyud kagool. Even unto death bisan pa murag mamatay na gani. Ug ato kasawan ani. Nagtinibuok. Murag ang singot dugo nga nanghulog sa mga luha sa atong Ginoo. Unsa may ang gipangayo dito? Amahan ko, isaylog ta kini nga kupa. Kapila to katulo. Pero unsa may ihanap kong tubag, ang imong kawabotoon o may matuman. Imnon mang ginako, kiningkupa, inana mga iksoon. Pagbalik niya, nang sa tumutinunan, si Pedro, si Juan Santiago, nangatulog. Gikapoy po tingali ni Kay, sila pa nag-andam, so dapit dito sa Pasko, nangaon pa sila dito, gikapoy po sila dito, na, gikapoy sila. Busayaw, hagua, kaya itong lawas po ng mga iksoon. Kaya di bigil po, kon, kalikayo sa hay mo tagpilaw gito ah. Nyo kini nang hinanong pagyo katulo. No?
Lord Jesus. So, mga igsoon, pag-ampo gyapon, mga igsoon, atong tanis siya mga praktikal. Makita ito na ito ni mga igsoon, ha? Kaya nahuman na ba na itong pagtulunan, ha? Basin, tapos, tanin, wag kita kaugmat. Ito maugmat ang kinabuhi kami ng poon. Nya, kanapa ka po nga, di po kayo sayo-sayo na, ha? Oh Lord Jesus, bakod. May mga itong ludahan po. Kanapa katandong ikas sa presensya pa sa Ginoo? Oh, mingo po mga igsoon, ikaw din, Brad? Aw, mau be nang magdungan ta. Lord po ta, pero no, di po kumingon na kon, pero di po di ba kayo sumsun, pero magdungan ta. Men, kay sayang man ito ang pagtunan eh. Mula ba yun siya, niya din na ito ni ma-practical. To see a revelation is one thing, to practice and live the revelation is another thing. Manangayon? So, muna na siya, sunuan eh. The first God-man's prayer here, sigutan yun eh. Dayon, isigutan, prayer was after Christ's prayer in John 17. Ang John 17 mao ang conclusion of the divine teaching sa 14-16. Mingling incorporation, the consummated triune God. Nag-ampo siya dinhi dahil sa iyong pagkatawhanon, but she was praying in Christ's divinity. Mga igsoon, kunin mo lang taon ang nganong natandog man ang John 17. Nga naabot naman niya sa John 17 na po. Kaya ang John 17, mga igsoon, kunin mo ba saan ang tibuok chapter is usa ka tibuok chapter nga pakiambitay sa itong Ginoo sa Yaman. Oh, naadihala niya ng pasalamat sa samahan. Ingo pa siya, ngiklik pa siya, himaya, nga imong ihatag na ko sa wala pa. Bato ko na kalimutan. O sa kapitulo na nga pag-exultiada yung nila sa amahan o sa anak. Nawahis pag-ampo magkadugtong. Mamang ganyan mga iksoon nga. Nitandong sa itong iksoon ni siya nga gisupasulot yun eh. Nga naman, kay taong tata mga iksoon nga, dili kay taong nga sa pag-ampo, taong tata nga nadugtong, nausa, natagik sa tulusa nga Diyos. Nga umahin mga iksoon, di na kita kagawas. Kaya matagik, di naging kagagawas. Kaya natagik man, nadugtong. Pero kayo makagawas man, munang kailangan tagdasya kaloy sa Ginoong Mayksoon. No, dilita makahimon yun eh. Apan salamat, tunay Kristo, nga naya sa itong sulod mga Mayksoon. Bisan sa ito ang iglesia nung kinabuhi, doon ay mga kasubanan, doon ay mga pagbugnaw, doon ay mga bukid. Kung sa ganito ay, is ready go. What would happen in the church? Never, never leave the church. Hallelujah. Amen. Whatever the church, bisan unsa kuno ang iglesia, what would happen? Bisan unsa may tabo sa iglesia? Never, never. Basig na lay kapasun diha. Basig na nai nasinga silo diha. Ngayon mo, di na kayo kumuntigong. Kaya naya mo isoon diha. Di po kumigong na nasa padunong diha. Naya mo isoon diha. Pinti mo wala-wala. Di na yun ko. Mga isoon, whatever the church is, what would happen in the church? Never. Never leave the church. Hallelujah! Doon na ba yung mga kristanan? Doon na ba tayo mga kalsod nga gi asagupang karon? Men, tali ba sa mga ison? Tali ba sa palibot? Mga ison, never, never leave the church. Hallelujah! Amen. Praise the Lord.